Makishoot, may hapon mga kishoot. Nagpakaon na ta sa atong mga alagang manok kishoot. Lingaw na sila nagpangaon. Kani mga kuha ni mga Rhode Island. Rhode Island. Limpyo na kayong manukan kishoot. Hawa na. Ano siya mo batog mga gabi eh. May lang itloganan oh. Bago pa na ako nag-garbisan, ganiha pa. Ugma pa ni. Itlog. Ugma pa ni sa mudaghan. Kanina, mangitlog lang katong first batch na ko. Daghan na kaning itlog ah. PM lang mo kung magpa-deliver ng itlog. Native ni native.